Bulantoy, lamig kayo. Ah, panghatag makaon me be, daghan bitaw kay nimong makaon me. Gusto ka ni Bulantoy? Oh, gusto kayo, panghatag isa be. Pagpalit Bulantoy. Hayahay ni mo no, gipalit ako niya, ipanghatag ra. Unsa ka Bulantoy, sinaswerte? Kana laging kadalo ni moron me makabalos jud ko ni moron ba di jud ko manghatag og makaon og naakoy ako ah. Pag ilong Bulantoy, wakay kwarta, suya lang ka. Sige na ba, isa lang god. Mautog na ni Bulantoy yan. Nyam, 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 nyam. Kadaluan gyud nimo oy, matukan pa unta ka oy. Suya lang ka Bulantoy, gawa kay imo. Lamia, gyudoy. Sa mukha gyud nimo mi oy makabalos lang ko. Ay na Bulantoy, Diyos na nang agi ni mo. Naapa imong makaon? Napa Bulantoy ay wapa nahurot. Sama na imong gitago-taguan sa mong likod Bulantoy. Makabalos na ko ni moron, daghan kay kog makaon dalado. Oh, naay kindi, naay pita, naay binga biskwit. Yum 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 yum. Ay lain man ang kindi ug biskwit Bulantoy, makayuti ay man na. Pataka lang. Dili gud ni makayuti ay. Kana ra kong junk foods. Hala ka Bulantoy, maglisod yung kag pangiana. Suya lang ka, kay wala may imo. Patilawan na tayo mo kindi Bulantoy. Dili ko ay. Dili gani ka manghatag ka ng imong junk foods. Ikaw Bulantoy ba, dalo kay ka. Dako na imong oras sige ikaw og biskwit oh. Mara hinungdan nga diri ka makaihi. Suya jud ka, kay wala imo. Bulantoy, di ka manghatag ha, makabalos ra ko nimo. Nga, mag-una-una, masuko mong sa babasyan. Bulantoy, nanakid ako nga makaon no. Hala, dakuan na imong makaon, oy. Hello, oy, paras gagmay ang mga makaon. May pako na dako nga makaon. Yes, sige, paghambog ka na yung dako nga makaon, bahala ka, sige kagkaon, anak do. Dili jud ka makapupo. Pupo, si mong naong suya ang jug ka Bulantoy, kay wa kay imo. Nain man naglami, mi halang man na. May pa magkambyo ta, mi ako anang dako, niya imuha ning biskwit. Atik-atik sa jug ka kambyo ni Bulantoy, kay naibog man. Wala ko naibog na, kay na may ako dito do. Nang hakot ko ng Bulantoy, desa ka na niya gipanggawat na iyang makaon. Nano ako dako nga biskwit do, iyaha kay gamay kaayo. Lupig ani o. Daganag pagkaon Bulantoy ay. Lupig ko ba? Asa kagi ka na imong mga makaon Bulantoy? Secret. Kay wala may imo. Tinawat mo na Bulantoy ba? Sumbong, giti ka sa pulis do. Pasumangal na yung sumbong-sumbong. Kay wa may kaya. Amo po ko'y biskwit riya Bulantoy, kambyo to na imong dako. Dili ko oy. Makayuti ay na imong biskwit do. Paghilom dra Bulantoy, paswito-swito po ka, murag naka-eskwela. Naka-eskwela ko do. Asam daw ka dapat sa eskwela Bulantoy be? Sa TV. Sa TV, mong gulod yung ka. Kambyo na tanay mong makaon be. Dili ko ay. Wag manay lami imo ha. Yati, kung Bulantoy ka, di gire ka maisahan ha? Bulantoy, nako'y duwa ka kwarto. Hala. Wala dyo ko'y kwarta mi. Lupig dyo ko nimo. Gusto gyud ka makakwarta Bulantoy. Gusto jod. Bulantoy, ako na ng makaon be, ngay mo na ni kwarta. Sige. Murag lugi mang guro ko ani oy kay daghan man to akong makaon nya duha man ko buok ang kwarta. Ay me, ambi lang na be, dili lang ko makikambyo. Bahala ka dra Bulantoy, nagsabot ta ta. Me, laina ni mo me oy.